Ang Republika sa Rwanda nahimutang sa silangang Afrika. Matag tuig, ang Rwanda makakuha og sobra sa usa ka milyon nga mga turista. Nga mianhi nangita sa katahom sa ihalas nga binuhat, mga kabukiran, ug ilabi na sa iyang mga suba ug mga lanaw. Dili layo sa mga baybayon sa lanaw sa Kibu, ang pinakadako dinhi sa Rwanda, anaa sa lungsod sa Mahoko. Diin anaa ang atong proyekto sa eskwelahan. Kini nga eskwelahan mao'y tubag sa hinanali nga panginahanglan alang sa nasentro kang Kristo ug nakabase sa Biblia nga edukasyon. Ang mga kabataan nga nagtuon sa gobyerno nga mga eskwelahan sa Rwanda gikinahanglan nga motambong sa mga klase diha sa adlaw nga igpapahulay, nagdugang sa kalisod sa atong mga batan-on. Labaw pa niini, ang mga kabataan giatake sa mga butang sa kalibutan nga mas malisod panalipdan sila gikan sa mga limbong sa kaaway. Kini mao'y atong handom ug katungdanan sa paghatag og edukasyon nga magdala kanila paduol ngadto sa Dios ug mag-andam kanila alang sa kinabuhi. Kami naghangyo sa atong mga kaigsuonan sa tibuok kalibutan, palihog tabangi kami sa pagtukod niini nga eskwelahan ug sa kaugmaon sa atong mga kabataan. Sa dihang ang halad sa unang Sabado pagatigumon, palihog hatag sa madagayaon, aron ang Dios mahimaya pinaagi niining proyekto sa eskwelahan. Ug ang ebanghelyo makalatas sa mga kasubaan ug mga kalanawan sa pagkabot sa mga kasing-kasing niadtong nagkinahanglan kang Kristo. Kini mao'y among pagampo nga ang Ginoo sa kaabunda mo panalangin sa mga gasa ug sa mga maghahata ang inyong mga igsuong lalaki ug mga igsuong mga babaye gikan sa Rwanda.